The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna, 26 sa atong oras. Mostamos, mi amigos, mi amigas. Alauna, 27 sa atong oras. Yeah, I'm here, I'm back. Wala lang ko ganina sa gumang giyaha pa sa ilo ang mga igala. Nalanggi ko yung mga husband duties. What? Ano na 27 atong cellphone number 0995 335 2093. 0995 335 2093. So, text sa una before manawag mga igala. Kabalo na mamudana na, ha? Lunes na lunes karon, Nobyembre 11. Og talang tao karon, busy na, nagunahon na kon sa ibuhaton, sa Christmas party, Christmas break, o uban pa. Christmas na ang focus, kayo man naman ang Halloween mga igala, ha? Kung magunaon na mo Christmas party, please lang gyud ha, please lang gyud. Ayaw gyud ninyo bali-baliha or basta-bastaha ang sound system. Mora gina ko makasulti mga igala. Pag mato galing mo mga venue, na galing mo, for example, mato mo mga lugar, hotel, ana, ipa-check yun ang sound system kung gwapo ba, ha? Or ikaso mga outdoor mo, hire og nindot nga sound system. Kay sayang ang mga speeches, sayang ang mga numbers, sayang ang mga singers, kung tutyo ang sound system. Bisa pag unsa kanindot ang host, pero ang sound system kay Bora tag nasa piryahan. Pwede sa meron bala sa pimerong dagdag wali ka sa tayo na dos. Dahil magala mo sa may kana. Oy, happy fiesta. So again ha, mangitag sakto nga mga sound system. Pwede nyo i-PM si Lito English Hero. Si connection. Dagan po na si utang. Asag na itong seremonyas. Pasensya kayo ha, na late na sa gumagala ha. Unsa dapat buhaton sa magulang na walay buot? Hala ka. Imbis mo ay magulang mo na noon ang hinungdan sa kagubot kay chismoso kayong dako. Lisod kayo ning basta pamilyang problema, no? Tapos sahay, ang kanang level sa mga kagbuot mga igala. Oro sabay, yung sabay checka ni kanang ang level sa pangunaw na sa tao, dili gina sa edad. So dili ingon na kung magulang ka, kung may nauna ning kalibutan, dapat mas maayo ka, mas mature ka gunaw na. Dili. Pindi gina sa tao mga igala.
Sa mga nakatext na, sige, tawag na mo lang ha. Ang wala makatext ay mo pagtawag. Nabagag lips mo ha. Tita B, pasudla ko tawag. Mura po yung text. I-text galing ang problema. Ang summary lang, summary. Dili gud halos ang summary lang para... Tita, mayong udto, pa-advise ko sa akong problema nami yuta. Kuy, nalas labaw sad ni. Tapos na nag-abang ani, tapos nami wala gikayunan, tapos karon gipatawag ko niya sa barangay. Hay, kapoy gani basta yuta. Nabay kontrata. Basta galing magparinta, basta galing na yung mga ingana, magpakontrata gyud mo, kontrata. Ayaw gyud mo nang sabot-sabot lang. Para yung kasog na yung mga gilabag nga dapat ingani, o namoy ipagawas nga kontrata. Kaya kung wala kami kontrata, puro mo istorya lang, ingon mong gusto siya nga, o yung si ingon, dali ra kay kaidinay, nga. Bahala pag amigo. Tita B, nang problema ang akong ate kay bati ug batasan. Kulbaro na, puro mga pamilya ang problema. Tita B, nang problema, wala ko'y uyab. Oy, pag-enjoy nga wa kay uyab. Way gubot. Unsay buhaton sa bana nga kuripot. Buros pagani ko nang kuripot na. Uy! Ayahay ka ng kuripot. Dili gastador. Akong ate nga batig batasan. Hello? Hello? Dati tabi. Tabi, kasama na. CR. Si JR. Say pangalan si mo ate. Say pangalan si mong ate. Mo galing. Samok ba? Zero 0995-335-2093. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Doon sa tong oras. Saba lagi na. 0995-335-2093. Sige, tanaw na to karon kung nabay mga nakalusot karon nga mga nindot sa mga nakatext na. O, tabi, may nga po, mataon ko about sa akong ex, fresh from breakup. Kung saan lang na ako move on, na po nagapos na ko sa iyang promises. Nagbulag mi sa akong asawa nami anak. Hello? Hello? Hinay kayo mong tingog. Kusgi. Di makaya pre. Pero na problema sa imong phone pre. Otro pre, tawag. Tita, unsaon man ni oy, ang unsa. I-text ako ang unsa. Maingod to Tita B, naagyog ko'y problema kung uyab, grabe ka silosa. Grabe ka silosa. O di muli kay sa pagkasilosa. Hello? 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 Kisa ni? Burag lunes na lunes, way klaro ang mga callers nun na.
Pasinsa gyud kayo kung di mo mag-text di yun na tubagon mga igala. Simple lagi na tong role. Tita B, gusto nang akong manawag pero naminaw man sa nimo basin sa sulungon ko niya. Walay bo maguwang dili madawat iyang mo. Di mag-alias lang ka. Iyo isulti mong tinuod nga pangalan. Grabe ka silosa. Hello? Hello, Tita B. Kinsa ni? Uy, malipayon man, nagkatawa man. 0995-335-2093. Tita, unsay buhaton sa ban na banabana nga kuripot? Kuripot. Hello. Hello, Tita. Kasi pangalan na to lang ga? Ha? Kasi pangalan na to? Hazel, Si Zel Pilaydan. 28 na. Banabana, so dili ni Bana, kay Banabana man. Oh, live-in lang. Live-in lang. Pila na mo ka tuig lumluman? Months lang, 4 months. 4 months. Sa 4 months, naburos dayong ka. Oh, Mm. ay, 3 months pa akong siyan. So pag live-in ninyo, naburosan dayong ganiya. Okay. Kailangan naman ko ugbana. Ay? Magkamahan akong anak. Lang. Kibali, naangkan nakadaan. Oo. So, NBI na, Ako, NBI. anak ron. NBI. Naibata isa. Sa mo nang naila ni mo ni nga lalaki, so feeling ni mo nga basing mo na niyang amahan sa akong anak, mo magpakaamahan, Ay. tama? Oo, piling na ko Bore nga na. Kadyo lang, hinay mo radyo kay saba kayo akong background. Sa cellphone ra paminaw. Sa cellphone ra paminaw. Iwin ako sa'yo, ma. Okay. So, mo dayon nga nakipagkuan kaning isa kay feeling nimo si tawagan ni. Kanang Kuripot, kayo. dili. Nangita kaning laki ha kay basin mo ning magpakaaman si mong anak, tama ba? Oo. Tama naburusan po dayon kaniya so namanghuran dayon. Oo. Mm. Kabalo na, manggod siya. So gidawat kaniya ang anak kay anak daan. Anak kay anak daan gidawat niya. Oo. Sa kabalo siya nga dili na yang anak, willing siya mo na yang saan. Bago Okay. pa man ni Ana. Mugal, tingala ko bago pa lang napaboros na yon, bigaon lang. Ay dili sa may lain, para di kay sakit sa may lain word sa bigaon. Ambot lang. Resulta mga igala sa mga dala gipaila sa tanim mong lalaking maayo. Anyway, unsay pasabot nimo ng kuripot kayo? Di, buros, manggod ko 3 months. Hindi siya mo ataw prutas ba, maskin gatas lang. Diyan dili mo. sa- Dako sig sweldo, say trabaho di ay. Gamay raman po, 350. Manggod basig taas kay atong demand pero gamay ang sweldo sa mansa ni oy. Kasi di mong gipangayo. Pwede nga na, eh. Kasi dili po di nga na. Mga man siya. Ano ta siya? Dili langga kabulo ka langga unsay ang nakabala sa imo langga. Bumanin mong pananaw sa kabanan. Dito talaga nagpatira sa katong napoy supervisor po dagog sweldo. 300 ra. Magod siya gamay. Magod siya abot tita. Yeah. Kasi nagkain laban na po lagi. Mo Ito galing. nga naman nga naghilaan na po. Lagi before ta ka nagsusi-susi sa ta ka sa sweldo. Kay may man ang sweldo niya langga, may magkanang sweldo ha. Wala na napay lain bayro nun. Siyempre, di pagin mo minyo, so napa na siya obligasyon siyang pamilya, tama? Wala naman. Anong wala naman? Di man mo minyo. Di man siya muhatag. Una-una. Kauli-tao pa na, napan yung mga onbisyo, napay kaugalingong mga needs, ana. Ang imo tanang ginahon na, pinakauna gyud wa ta ka nagpaboros, relasyon sa tana to. Kung may nagminahalay na gyud, siguro sa tanim mo nga kaspakaslan baka ka. Gusto mo niya ang opinion. Ay, siyempre lang nga ang lalaki, pero minti ginagusto. Kay tira ra may nasa una-una, ana. Ang imo una-una ni mo babae. Kanausay lang ka ba, gamito sa natutong utok usahan? Ka ng buhokon?
ang ending karon be, for example, demanding ka karon, unyag bulagang kaniya na kay mabuhat. Wala. Oh. Sa tanan mga naminaw karon tana ayaw ninyo ni awata kong caller Ginoo ko. Muna akong giingon gamit og utok usahay, gitagaan tag utok para gamit. Ta karon magdiman-diman ta, for example, magdiman ka karon tagaan kag prutas ta may hindi ko karon nga ako'y labot, di ko ganahan. Tapos, dili, bulagin na lang ko kay di man ka ganahan nga di tagaan. O, naba kay mabuhat? Wala. Kaya di man mo kasado, tama? Ay nga na din. Ay, nako. Gamay lang unta. Wala kay ma. Vitamins na lang unta. Oh, puro sa taunta, tana, unta. Pero nga ang resulta. Kay tana ang yunahuna dili ang pagbika. Ang yunahuna ang future ba? Unsa baka ni ba? Minyuan baka ko ani, tarong baka ni nga lalaki, ana sa tana. Giabot sa tanang pila ka ila sa tanang laki before bika. Laki pa sa nga manok ba na kung imong itagaan og mais mo tuhak ba dayon. Tama o grabe ka tama. Ambot lang. Tama o grabe ka tama. Ambot lang. Tama o grabe ka tama. Duwaray mo pilian. Tama ba o grabe ka tama? Tama ra. Grabe bayana. Duwaray ka choice ngon. Lahi ang itubag. Mo na ang utok gamiton. Dili puro kasing-kasing. O karon bisa pang magreklamo ka. Ang ending nimo lang kani. Dili sa ingon nga gikasab-an ta ka. Pero gikasab-an gyud ta ka. Pero ang pasabot ani o sa tanan mga naminaw. Mo na yung pasabot. Kung inyong permitiho naon nga basta ingana lang magpatirta, wala mo dili kasado, wala yun nahuna ba. Ang ending mo ni siya karon ang resulta. Lalaki di man siya makonsensya, wati kung lagi na mga lalaki di makonsensya minsan di kumuhatag o di kung di ka ganahan kay di kumuhatag pahawa sa kinabuhi. Wa kay malakag karon kay di man mo minyo. Ano siyang kuan ba sakit na kamatuoran. Sakit nga kamatuoran lang ga. Bisa pag karon mapadungog ka, moing ka karon nga unsa man ni grabe bisag gatas o di karon moing ko ako lalaki karon nga wa ko'y puangon, moing lang ko nga kung di nakaganan sa ko kay gatas bahawa. Oh, natay mabuhat. Minaw na ko karon sanan mga babae mo ginaiunan yung siguro ilailaha ang number 1 ilailaha ang lalaki dili magdali-dali di magpadala sa emosyon di din mo bika dayon kaya mga lalaki pag humanog tilaw sibat sino mo nga ano din ang mga lalaki yes ibutang iyang pangalan sa sobre, ibutang dito sa pamisa sa kalag sa katedral, ha? Basin di karon naminaw siya moana ang kamot sa Ginoo. Hawiran niyang kasing-kasing makonsensya siya, di ba? Sige ka, ilista ang pangalan ka, Tadaki ang amount para moabot sa kampader kay kung gamay rang amount di nakaabot kampader. Ibutang sa pamisa sa kalag ang pangalan sa laki. Jesus Marius. Mo ginan siyang kamatuoran may gala. Wa sa mi nagpakahinlo din Mo nang passionate kayo mi about ing ani kay ang among mga past ing ana sa gipag-agian na namo na busa paminaw mo. Kaya na karon mag-demand siya ana. Sige kag demand. Lalimang ka pila pa lang kabulan nag-ila naburos dayon. Tawa pag isa naka-learn siyang lesson nga nanamli si anak daan. So katong nanay mga anak daan tana naka-learn mo sa inyo mga lesson. Wala sa minang ingon nga muundang mo pagmahal sa laki kundi ang ako pun nga dili mo bigay og sayo. Ila ha, talawan tumong. Makabuhi ba ni ana ba? Sa tinud na ilang ka ng mga lalaki, kung ana ra mo kasayon makuha, ana ra pun mo kasayo biyaan. Butang isang pakipot gamay, ha?
The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 2:23 sa atong oras. Hanap po ng inyong ayan, Tita B, and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. Tita B, may nguto. Ako problema, bulag mi sa kumbana. Pag ibalik siya, ako dili na kay madlok ko mag-away na sad mi, kasi sige man siya upang away. Sige, tawag lang ka. Na ako'y problema, nakaburos ko. Oy, Happy Father's Day. Hello. Gikaon ng one telepono. Tita. Kinsa ni? Uli, tita. Kinsa? Uli. Nakaburos ka kang kinsa sa uyam o dili? Sa uyab, tita. Oy, congrats. Happy Father's Day. Amahan na ka. Oh no. So sa may problema na? Nang hindi mo sagot yung magpapalo, tita. Kung sa'yo pasabot nga di mo sugot nga. Hindi ko nila dawaton. Wa tayo mabuhat. Nga, kung ano, Sa daw. Unsa? Sa? kung ano Atong. tita, nang arang-arangan tita, niya ako, pobre unta. So di kanila sa'yo pasabot nga di ka nila madawat nga may mong amahan. Oo. Oh, di wa tayo mabuhat. Ang uyab, tita, hanggat magtaban, tita. Oh, di uban na. Kaya ila mo kung daaran ako kung bandan ako ilang anak, ilang kung ganon, tita. Wa tayo mabuhat. Okay? No, tita. Klaro caller. Oh no! Ay nako. Gabuffer man tong kuan caller, gabuffer. Tita B, nasakpan ako akong girlfriend bang kalandian din niya iyang amo. Uy! Hello? Ay, tita Bing, may hapon. Nakani, muning ka na nga caller. Basta yung aning tingog, seryoso kayo ni. Pila ka tuig mo as boyfriend-girlfriend? Mga 4 years. 4 years. Daan na ba kagaduda ni o wala ka nagdahom nga inganay mong masapnan? Yeah, actually, tita Bing, nag-start siya of work sa, basta nasa sa sales industry. Ayun. Tapos? Just, this year lang siya nakasunod siguro mga sometime February, March. February, March siya okay. Ayun, mga nagsugod na, mga August siguro. So this August this year, okay. This year. Mm. Ayun, wala ko'y duda ng tao. Actually, respetado. Ayun ako siya. Medyo sa nga klaseng amo ni Idaran ba ni iyang amo? Oh, idaran. Di po tingin nga idaran. Siguro mga late 30s. Uy, bata pa! Late 30s siguro. Paspasiro pa ni. Minyo. Minyo. Oh. Okay. Okay, tapos? So, muto nga pag mga September, October, actually, live-in nga na niya, Tita B. Ayun,
medyo nakoy sala nga nabuhat siya, but in a sense nga sala nga kada bitaw ko sa sipok katong ulo sa itabi masinaga na to treatment na ba. Dili third party nga sala ni. Dili. Okay. So she decided nga mohawa sa balay. So since then nga nihawa sa balay, siguro katuyang boss nakadungog about sa among situation. Ayay. Shoulder to cry on. Yeah. Ayay. Night. Ana man ang mga lalaki ana man giday na kanang pangitaw kung asa ang mga weakness. Tama. Kuan din talaga kanang kuan din tataraw ting advice. Yeah, big advice. Nga nang hitabo. So, basically, to cut the story short, siguro mga late September na, nag-ukay ko siyang, wala gining hala lagi kay nag-ukay pa sa phone. Talaga na. Sala pang ikaw pa nang ukay. Oh. So, nakakita ko kanang picture lang sa isa ka album nga nakabutang is Viber. Okay. So, miski kung ako pod, medyo techy talaga, may tech savvy ta. So, wag nakabalo ko daan once nga naka-send or na-send yung picture from Viber, create na siyang folder diretso sa mong gallery. So, pagsaba kay mapula po. Saan mo i-send? Okay. Tama. So, pagka balo na ko nga kuan nga na-Viber i-send, so kung di kayong Viber, so kibali, phone niya sa imong kuan. Phone. Asa man siya nga time nga nag-okay kasi ang phone? Actually, nasa sa kong kilid kay she was so confident man nga wala kang cake. Okay. Kasi okay, kaya lang na diyan. Okay. Kaya lang na diyan. So, wala siya ka balong nga, wala na erase siyang call log. Ay! Ang recent nga makuan nga, the-video call yun nila. Ga-video call? Basi nalagi follow up nga kuan, assignment. Awon kita din. Hoy! Kadlawon ang pag-follow up. Lahi ra ba ni? 90% sa mga tawag o mga text sa kadlawon nagyon ay bahid. I've been there. Yeah. Daganta. So, mo to nga, ako yun siyang gikuan, ako siyang gipangutana. So, I still remember the date, August 17, 2 o'clock sa Kadlawon. And during those times, nag-abang na siya separate place ako. Okay. So, siguro during that time. So, wala na mo nag-uban. Kibali, nagkuha na sa glain. Okay. So, wait. So, kibali, ang inyong kabiklan mo nang nahawa sa imo kay medyo nag-away mo. Tama ba? Yes. So, meaning to say, nag-reconcile mo otro, nagburag, nag-okay mo, pero wala mo nag-decide nga magbalik sa usa ka balay. Actually, after atong katungkuan, sige na ko og kanang pangitag pamagi, suyo niya. Mura ko nang uyab og balik. Kaya okay. Siyempre, di ko ganahan kay I'm actually thinking maging kami yun. Oh, yes. So, moto pagka mga October, ay mga September, late September, parang nana siya pahiwating mo balik sa balay. Okay. Pero technically, wala pag yun ni balik. Wala pa yun siya ni balik. Okay. Murag muwanha lang siya sa balay. Makaan lang. Okay. Ano lang. Dayon, moto nga pagkasakop na ko, actually, deny pa yun siya, wala pa yun siya. Hindi siya mo amin, tanan-tanan. So, may ginasulti, nga nakita, imo man gipakita nga na yung mga, nga na nga video call mo, ano? Unsa may yung wala na? Wala siya nga, wala ra daw na. Wala ra na. O, dayon, ako sa gignan ko, siyempre, ako siyang gisaywar, ako siyang gignan nga, okay, kung wala ra ni, naman gini messages, gusto ba kang ako ning i-retrieve? Kung kabalo ba ka nga na-way nga ma-retrieve na ko messages yung sa Viber, gusto ba ka makita na ko tanan? Ito siya na-hadlock kay mulagi kabalo siya nga pwede mabuhat na ko na. Which is pwede siya pero long process. Oh yeah. Dayon ana sa kuha nga sige matugan sila so video call daw sila makadlawon. Basta iyang boss is wala diri sa Cagayan. Kung mo travel nana. Kay murag di po sila ka video call diri kay napo ang family sa Cagayan. And then ang iyang pag-amin dili ngo nga na sila relasyon. Ang iyang giamin is ga video call sila. Siyempre, no? Sa relasyon pero ang burag padulong na.
ni confess ko no siya nga Uy. I like you. Siyempre. So ako po anak ko nga okay, so ang laki ni take advantage niya nga. Okay. Kay tungod kay kuan lagi daw nagsugod na to nga nangumusta about sa mong duha. Ayun ingnan ko nga kumusta man mong duha nga nana. Ayun sige lang, just tell me whatever mga problema ninyo. Mga linyas lucky lagi dayon ba? Mga pasalig. So, Okay. moto nga pagkakuan, pagkabalo na nako gyud ato tanan, so ako sige nga storya ko unsa jud unsa mong duha sa relasyon ninyo unsa kuan ninyo. Karon Tita B, ang ending, ang laki ni chat sa Viber. Ni chat sa Viber, which is ako ang gabunit. Dayon, namagun yung secret conversation ang Viber nga pwede nyo set. So dito sila Dagan lagi mabula-bula. Dagan lagi magkuhan karon. Itong lang nga hilig itong Viber tong akong panhak. na yung mga pin code nga pwede nyo ikuha. Oy! Mo din na di ay. Then wala yung notification lahat na ninja moves yun siya. Agay. So moto, sakpan ako din until such time nga kung di pa sakaya ng laki, kato siya nga iyang kachat-chat isa. So abi na siya. Pero ikaw na di ay. Ako na din. Kabalo ang imong girlfriend ato nga ikaw mo ga-reply. Sige, patid. Gusto na ko mag-ibig. Ikaw, sorry kung mag-inato ka nga ito. Together siyang tatawak ko. Anak, sige na. Kaya, pagkabulit na ako ha. Pero, Nawala-wala mong signal. Hello. Oh, yan. So nag-pretend ka nga ikaw, tapos? Yay, nawala. Nagbiyahe mo siya ni? Hello? Hello? Tro. Nawala ka. So nag-pretend ka? Okay, nag-pretend ka, tapos? Ako siya giprangkahan nga unsa man tell me kung unsa ginasa yung duha or else maginatubangay ta kauban niyang asawa. Okay, gusto ko maklaro tanan kay okay ron tag uyab-uyab lang ning ako pero dili man good. Sa ganaan. So kibali ang lalaki mong giingnan. Si akong girlfriend. Okay. Tapos dayon mo to nga hantod nga ang laki na gyud ako nga itawagan. Akong gignan ko bay. Sa una sir gyud akong taong nga eh. Sabi ko mayon ka respect lang, makabalo lang ka kung unsa ka sa isa ka company, unsay background sa network niya makaingon jud ang respetado sa tao. Okay. So nana ko bay unsa ning akong naibaw-an nana then moto yang giingon sa ko which is mo na giingon nga nag-follow up lang ko niya about sa work. Ako niya na siya about sa work lang. Kung mao ba na bay work related stuff kung kadlawon ka manawag. Yes. Medyo alam ka na nakins basta kadlawon. So di man voice calling yung gibuhat but a video call. Okay. And until such time ni kuan siya ni unsa pasensya bay sayop to among gibuhat. Ana siya. So ang ending na confirm gyud ako nga na something nga namumuo sila ha. Pero akong girlfriend pa pastoryaon gusto na daw niya i-stop kay sayop daw. O sige, pasabot niya i-stop ang sila sa ilahan siya manager. Sa kuan daw nga there's something going on sa ilahan duwa. Gusto niya undangon. Okay. Kay kuan lagi daw kanang sayop jud lagi daw. Pero ang nahitabo man gud is na ko'y mga lalong paginibawan ang laki ni kadtog kiss niya. O so sa ang lalaki Niya attempt og kiss niya. nihatag og kiss. Niya attempt. Ni attempt. Ang pinaka-kiss ko nung nabuhat sa laki is forehead. Okay. Pero kung kita laki, matuo ba gid ana? Ang anak ba nga Yeah. Siyempre. Kisa may nagyan na sa mo nga ni attempt siya kiss. Ang akong girlfriend. Okay. Oo, dayon. Wala jud ko na hitabo sila nga beyond that. Wala ko na kuan pa pero who knows. Okay. Kay iya gutong nabuhat. Ang ako lang point dito tabi mo nang ako ning gitaw actually nag-away mi karon. Motong karon ako what if ka mag-seek og advice from somebody nga as per experience. Naitawo magud karon kita bi kay ako sing gipasaylo. Cut the story short, ako sing gipasaylo.
nag-okay mi. But every time man gud mag-away mi, akong balik-balikon. Agay mo na ginamay tabo. Mo ginahong gi-expect may gala. Oo. In Ang may tabo, kanang nasa yung mga desisyon nga gusto niya buhaton, dayon, anak ko nga, grabe, naka-multitasking ka sa una. Mhm. Dayon, karoon na ng decision-wise ang isgutan nga para sa benefit na tong duha, di kakabuhat. Oo. Problema Oo, rin. mayroon nga mga storya. But nonetheless, ang mga storya, Tita B, ang ako apod is akong giway things according. Ayay. Tawag otro. Nebot na og kon siguro 10 minutes. Tawag otro, brother. Niabot na og kon. Yon. Okay. Hello. Okay. Yeah. So, akot mo lagi ito, Tita B, akong giway things accordingly. So, ang ako apod dire, Tita B, is kanang gipasaylo na ko siya. Napo ko yung mga nabuhat nga wa sa Teka muna, gipasaylo nimo siya. Ang pangutana nangayo ba siya pasaylo? Na siya pasaylo sa Okay. kuha. Okay. She was really sorry about it, that was totally mistake, Dayon, mo to, ni-stay good siya din until such time nga ni-move in siya balik sa kuha. Okay. Dayon, So, ako apod Tita B. So what's the question now? So, ako Tita B, nga ni Manggod, ang akong question is nga ni Manggod, ako mismo sa 4 years na mo, dili po ko kaingon nga faithful ko sa relationship. Okay. There are some times nga, siyempre pag mo biyahe ko, na po yung mga ipang buhat na kong kabalastugan, but she doesn't know. Mhm. Mga na ba? So, kumbaga, kita mga lalaki, unfair na din sa tong part nga nasakpan na to sila for once. But ako wala pa dito niya nasakpan sa kong mga kabuang. Pero mas bugat to yung binuhatan. Pero angay ba, Tita B, nga ang ako mo isang kung compare ang present situation sa akong mga nabuhat sa una. Pila edad ni mo ron, galing? 28. 28. Okay. Pila ang edad sa babae? Tapos sa mga 25. 25. Pila na mo been together? 4 years. 4 years. 4 years. 4 years. Okay. So far, sa moto yung pinaka-major niyang burag sala sa mo, ha? Oh, sa upat ka tuig na mo, Tita B. Gibali, ang sa imong nahibawan, ha? Sa gibali, sa imong nahibawan, mo to ako iyang major nga sala sa mo, ha? Oo. Pero ikaw mismo kabalo sa kang nasa kay major nga sala pero wa sa kabalo na ana ba? Wala sa kablo. Which is daghan. Ayun na. So, Because- ako karon Tita B, kay kung saon ako nga kay every time pag mag-away ni kanang subconscious mind na ko mustorya na diretsyo kung sa iyang nabuhat nanana ba Okay. like dili na ko mapungan nga nganong i-kumpara na ko nga pero itong ni-decide ko during that day nga ako sa pasailoon kay there are things nga wala minibawan na ako po mismo grabe ko binuhatan. Okay. Pero kita lagi-laki gusto pa to be fair enough itong laki ta na tumba na itong garbo nga Actually, ang garbo na. Okay. First time ni brother nga nanawag nga nag-notes ko. Para mabutangan ako punto por punto. Number 1. Sa akong pag-existence aning kalibutan na o sa tanan akong kaila nga daghan kay kaila nga mga babairo. Una nga punto. Ang una nga punto, guys will always be guys. Bisa pa ko sa profesyon ana niya, bisa kung sa panan niya, tungod lang yun, ala ng may wagang bangagang, o say balaybon, o say dili. Ang mga lalaki, brother, imagine nung galing nag-iuban, bisag barkada kayo, una yun galing. Baga mo tibig babaw galing ang biga, ang lalaki man good, bisag nalay gamay nga hin, nga magpakita ko sa kababayi, nga barang mo action og sukol. For example, ang imong girlfriend, gitry og hi. Ni-reply og hello. Kana, bisag hello lang nga reply, kung ikaw lalaki na itumong og tinguan lang nga babae, medyo magkataas ang imong level of, uy, medyo na itsansa. Ano ba yan, di ba? by hook or by crook. Oh, yes. Again, sa akong edad karon na nga punto, sometimes di na ko malain na ng naki-chick boy, brad. Kana bitong lagi uban nga bisag unsan nimo kakuan, ang lalaki bigaon gyud. Ay gyud ko biasa bisag barkada, bisag pagsiparin na diha. Pagka nang ikaduhang ulo mo function ka na, bisag ana dugay na mga friends. Bisita-bisita kasi ilang balay, tang imong asawa sige miniskirt.
Ayaw gid pag-expert nga tungod kay amigo kayo mo dili na mo function ang iyang ulo sa imong asawa nga sig miniskirt. Normal gyud na siya. Dawato nimo ka matuoran, like for example, if you felt bad about that guy, ikaw mismo bisag ikaw yan iuna ka kasi mo ganin lalaki ra pud ka. Sa ngalan nga ni-reply ang imong babae, medyo nagpakalalaki siya to nga time. In fairness. Now, number 2, ang imong girl nga nagsulti iyang giyagyag na talang sikreto nga niamin ko usa ka sinyalis nga love ka niya. Meaning to say, she wants to save your relationship. Kaya kung wala pa, niingon na siya nga, basta wala. Kaya kung ang babae man kung pagmuyon na siya, babae or lalaki nga namakak, pagmuyon na galing na siya nga, wala lagi, samok ba? Ano? Kung iya yun ang ikip, bisa klaro na, it means to say nga, okay ra yun nga, i-give up na nimo nga relasyon, magbulag ta. Because medyo nahook na kung aning bago. Pero sa ngalan nga, iyang giyag sa imong tanan ang sikreto, it means to say, gibalyo niya inyong relationship, it means to say, medyo nagsorry siya, nagkamali siya, it means to say, nga nagid sa feeling sa imo. In fairness. No. Now, kanang imong pagduda perminti, brad, mo na mo ning isa ka problema din karon. Because na may bahid. So bisa pag mo ka karong accepted na nimo siya, okay na pass na siya, bay magbalik-balik yun na promise. Kung So, wala libre ka ng... Hindi ko na ako pwede i-counter sa kung sabi nga. that's why ang uban bay, ang pinakadabis nila nga kasagaran ang nakamove on sa mga anak. Kay magbalik-balik naman na, bisang nagdungag lang siya tapos nahilaw. Sa man imong kanon nga nahilaw man ipagaluto. Mao na kay sa una nangabit man ka. Ayun na kayong relationship ba. Kadugay man nimo maligo. Ayaw mo may nalit na ta. Pasensya gyud kay mao na kay nangabit mo ka sa una. Kulang man ni kasi nimong humba. Sama ni oy. Lagi sorry kayo kapito kasi mao na kay nangabit mo ka sa una. Pagbay kung ingana naman god, if ikaw naman gyud maka-decide anak, ikaw may trust issues. If totally nga di na mawala sa mo, and I'm sure di na mawala kay na istorya naman yun nga bisa pang magpakasal mo nagaling uban mo yung ko nga ayaw gyud na may uban sign of guilt magpakasal dayon, like for example nabulabog nangabit tanakoy nakaila nga tungod kay para mahilom na gyud tanan magminyo tagkalit, very very bad decision. Tama. Pirting pangita nag-miserable na nun sa mot ikaw ra gyapon makadisana kay ikaw man. So, It's either mayong ka kung mayong kasi mo sa karon nga kung di na gini mawala ang trust issues may pamangitan lang ko bago reformat ba kung pwede pa lang lagi atong ingani bitaw burag kanang hard disk nga i-reformat bitaw nga boom makalimot ta unsa may nahitabo may pagminom lang tag black label nga para at least wata nakabalo nga nagmaoy ta nang gabi una. pero ang saapan makabalupod siya sa kong mga binuhatan. Exactly. That's why po ikaw mahimo kang siloso mo nang sigog ingon sa ubang mga babae nga kagareklamo nga ilang uyab grabe ka siloso bisag wa sila gibuhat. Kay binuhatan man nato. Munang ako sa akong asawa kung lalaki ko bayot man akong gi-portray karon munang di ko magselos. Para dili ko dudahan nga ako nang binuhatan. From the very start pa lang dan, ako na siyang gignan na keep distance sa mga tao. Keep distance kay usay na mag mga instances nga yung work na sila ron duha mabilin. But during those times, wala pa gid sila problema. Pero sige na gid ko inom nga distansya. Kay kabalo na jud ko daan. Kay ang akong... Pero kabalo ka, sa akong edad karon nga naibawaan. Sa akong edad karon. Because ani maguna brother, if ang imong girl, bisag unsa nimo nag-ipadistansya nimo or dili, kung na lang mo chat saya, bisag na ubang galing na dili sig uban ta nag-chat lang sa crush sa high school sa una, mukilig man. Na ang imong rather na mag-focus ka nga unsaon nga dili siya makuha sa uban, mas i-focus nimo ang imong attachment to your girlfriend. Kay bisag unsaon bisag kinsa pay gwapo, bisag kinsa pay modikit nga manager gwapo tisoy. Kung kamo duha gyud is league on, dili gina siya mo bigay. Kay bisa pa kung saan mo pag-guard, nalagi uban mga lalaki galinda nga gibalayan na, gikuralan na, gitagaan nagkwarta, pero nilukso lang yun gihapon. Because technically, the relationship is the problem, actually. Mo man na. Nga na po naitabo sa ko ditabi. Actually ako siyang gibutang kag-negosyo. See? Ana ba? But kung imong tanawon brother ha, ikaw kapabol ka mohatag og negosyo. You have a very nice work. Nakaisakyanan, tama?
Sa imong tingog, murag gwapo man ang dagan sa imong income karon, tama? Mula na imong imagine ba what you have. Imagine nimo na, my God, kaya kay nako ni. Dapat ang imong pangunahon aron, if this girl magbinuang sa ako, dapat i-dispatch na ako ni kay dapat iyan ning loss dili ako. Kay di precious ko nga pagkala dapat ing anay mo mentality rather than magsikag una ng bayhana nga basi mo tabok sa lain. Kay kanang bayhana bisa pag imo nang ikulong bisa kung saon nimo nagtabon kung kana siya mga bit mo madali ra siya madala sa mga text brother wa gyud gihapon. Dili man kanada wala man kay 24/7. Ang nagaling CCTV nga 24/7 malusutan man galing o sa bakagwa. Di ba? I mean, ang rather than magunaw na nga nga basi nga na advance imo na nimo unsa ko. Ino ni bay guwapo ko di. Kana burag imo kung kagalingon god burag hinambog sa self ba. Guwapo ko. Paka-conceited ka. Oh, pero sa imong self na ay isulti sa lain, you know. Wala na ba? Ba guwapo ko. Kaya kay na ako makahatag og nindot nga life sa kababay. Pwede na ko siya ma-travel around the world. Tamay pag ikong performance, sakto pag ikong karga diri. Ana, ana ba? So ako pa lugar mo binuangan, ana dapat imo mentality. So again, bahala ka na girl, pasagdaan ta ka. Pura pag si kuan ba, kisa ning bana ni kuan ni I'm kaning bago lang na buro si Ann Curtis, di ba? I mean tanaw ni mo yung boyfriend bay. Wala si pakialam kung nay bahala ka diha. Grabe Kung nagsising. oh ya kung mo ka sa lain di bahala ka. Sayang imong giwala oh. Ako ni ana ba? Pero ana lang imong pangunaon. Ay kaya kay na ako makabuhi, kailangan ko makapili gyud kog bata-bata pa nga chase sung buto no naon kay nago ko imani ana bata. Or it takes time to sabi nga makabuild up ko. Yeah, tinuod. Pero again, ilit ko na nga mga kuan. Imo na, sige, bahala na ka na. Kung motivasyon mo ko si mong manager, then again, pag nakita din, dili ka worth it. Napo mas makita nga mas lami-lami, mas bata, bright. Delicious. Ano ba, di kita may lalaki. Habang di man ta mabalaka, magka-30, 40 tasos, halinon pa mangyapon ta. Nga na, dapat ang mentality. Isip o sa kalalaki. Except lahi mga ng babae. Ang babae, lahi mga ng babae, kaya medyo magkatiguang o magkamubo ang market value. Munang kailangan sig anti-aging, anti-terrorist aywa. Pero kita laki, may problema. Oh, pero worth it to give it a shot. Itabi nga ako siyang pasayloon sa ilibuan. Yeah, but you know, again, ang problema ba ani, again brother, well, in fairness to her, like I said a while ago, ng katong nga isa pa session mo, nag-isip feelings mo, kaya na manggiyaglag tanan, di ba? Okay. Ikaw mag-on na trust issues. If ikaw magbalik-balik lang gihapon ka, every time na something, imo na pong iba, ayo, wala gihapon, dili na hapsay. Sayang mo, mag-uban mo, wala mo, magsigila balik, imo lang ibalik-balik, ayan na. Ako sa imo pwede, balik nimo, sige. Pero, bahala na ka diya. Kung magsige po binong, sagdanan ako nimong Facebook, bahala ka diya. Basta nalay once yun na makita na ako nga munabog ka, then it's your loss. Dili ako amoy nawad anog nindot nga kuan. Uyab. Ana ang mentality. Ikaw ba nanambok ba ka? Uy, nawala man, sorry. Naputol na mga igana. Alas 2:50, hala ka, mag-commercial mamanday ko, pasaylo ako.